Pag-ampo aron makaanak. Amahan namo sa langit ug yuta, ikaw ang among giampuan ug gisaligan sa tanang higayon sa tanan namong kinabuhi. Isip imong mga binuhat ug mga anak, gisangyaw ko ang imong ngalan ug gibalik ko kanimo ang tanang dungog ug himaya. Daghang salamat, Ginoo, sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo, sa tanan kong mahal ug mga higala. Salamat usab sa tanang grasya nga nadawat sa matag karon ug unya. Akong gipangamuyo kanimo karon nga unta buligan mo sa grasya ang tanan nga nangandoy nga magkaanak. Ginoo, hinaot pinaagi sa imong kaluoy ug gahom, makabot nila kini nga pangandoy. Nga buligan mo sila ang matag inahan puhon ug maayong panglawas samtang nagsabak. Hinaot buligan mo usab sa maayong panglawas ug magbaton og maayong pamatasan ang mga bata sa ilang sabakan. Hinaot nga mamahimo usab sila sumusunod kanimo, magsangyaw sa imong kaayo, di lamang pinaagi sa mga pulong kundi labi na pinaagi sa ilang mga buhat. Hinaot, Ginoo, nga matag pamilya mahatagan nimo og kalinaw ug kalipay ug grasya nga ilang gikinahanglan karon. Ang matag ginikanan mahimo untang adunay maayong lawas nga mosuportahan ang mga panginahanglan sa ilang mga anak. Ug unta ang ilang mga anak ang mahimong maayo sa ilang mga ginikanan, hilabi na kung kini mga tigulang na. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo manhi kanamo. Akong giampo nga unta dunggon mo kini nga panalangin. Amen.